The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we go to our main duty today, which is to study God's Word, it is our duty to God that we study His Word. Atong tunan niyang pulong, aron sa ingon niya na makaklaro kita bahin sa atong pagkinabuhi ni ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Believers in time kita nining atong panahon. So gimaduan kita diha sa pulong sa Dios nga atong tunan ang pulong sa Dios kay mao kini ang pagi nga magatubo ang atong kalag. Pagkanon ang atong kalag kay ang kanunon sa atong kalag mao man lamang ang pulong sa Dios. Busa dili kita maglangan at dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron malimpyuhan kini atong kalag sa mga sala nga atong nabuhat ning adlaw. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, you should use now your free will so you can make the decision which is the most important one in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, magampot karon sa hilom. Let us pray. Malana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami, pinagis pagtudlo ka na mas bala ang Espiritu Santo. Paklaro ka na mo ang imong kamaturan. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome. Unas tanan, atong hisgutan ang bahin sa kaluwasan ni inihigayuna. The doctrine of soteriology. Ang soteriology is the theological term for salvation. Una sa tanan, what is meant by salvation? Tubag, well, it is a rescue. It is a deliverance from destruction. It is a bailout. Now, who or what is to be saved, rescued, delivered from, or to be bailed out from? Kinsa man? Well, in general, ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. And for what reason? Unsa may hinungdan? Tungod nga ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao nakapanunod man sa orihinal nga sala nga nabuhat sa atong unang mga ginikanan. The very sin that they committed against the perfect justice of God nga nahitabo dito sa Harden sa Eden. Misupil sila sa gidili sa Dios not to eat the forbidden fruit of the tree of the knowledge of good and evil
nga diin kadtong maong kahoy was in the midst of the Garden of Eden. Genesis 2:17. Now that very moment nga misupil sila sa pagdili sa Dios, consequently they fell. Nalaglag sila ug may hinungdan nga their progeny likewise fell. Ngilang mga kaliwat. Mao ka na hinungdan ngano nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao nanginahanglan sa palingkawas. They need deliverance from their deplorable state. Nga mao ang condemnation to eternal judgment. Nga mao kini ang hinungdan, resulta niya ng formula that's being established now by the perfect justice of God. To it, Adam's original sin, dugangan sa old sin nature, ang resulta, spiritual death. Hinoon, tungod sa grasya sa Dios, iyang gitanyag a perfect means to solve the problem of separation from God. Pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan to save mankind. Hence, diya sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, we can see how God delineated this work of His Son, si Ginoo Jesucristo, dito sa cross. Mao kadto ang una nga pagpahibalo, pronouncement sa matuod nga maayong balita sa kaluwasan or the gospel. Any member, bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mahimong makapahimulos nini, makadawat niini, ingon nga mao ang hingpit nga paagi sa Dios sa kaluwasan. And that is grace in action. Grasya kini. Now, doon ay totoo ka mga butang nga ang dili magtotoo. Every person alive in this world has to have nagikinahanglan iyang maangkon aron siya maluwas. Ang una niini, gikinahanglan nga naa siya kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya ang Roma 10:14 nag-ingon man, how shall he believe of whom they have not heard? And how shall he hear without a communicator? Mao na una, ikinahanglan ang iyang pagkasayon. Ikaduha, he has to have the desire to have eternal life. Gikinahanglan ang iyang tinguha nga siya makaangkon og kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang positibo nga kabubuton. Diha sa mga buhat Kapitulo 2, versikulo 38 nag-ingon kini, Then Peter said to them, And let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Mao ka na ikaduha. He has to have the desire to have eternal life. Ikatulo, nagikinahanglan niya ang gitawag og activated faith. Binabuhi. Okay? Gibuhi nga pagtuo. Kay dias Acts 16:31 nga sagad na itong ginakutlo, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, sa diha nga ang mayong balita sa kaluwasan, isangyaw, naa kini gahom. It has power. Kining maong gahom, wa diha sa evangelist, dili. It's not an evangelist or preacher or tungod sa iyang pagka kumbinsido gyud, his persuasive eloquence of his message, kundili
ang Dios na tagbaw o na himuot pinaagi sa gitawag og binuang of what was preached to save those who believe. Yeah, sa 1 Corinthians 1:21 nagaingon kini sa in English, God has pleased or God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Now, ang plano sa kaluwasan unfolded as Almighty God mipada sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan on a mission aron siya mamatay. Mao kadto ang misyon, to give His life as a ransom for many. Marcos 10:45. And not simply to die, di lang kay aron siya mamatay, kundi mamatay siya dito sa cross, agi og dawat niya sa silot alang sa atong mga sala, so that we might be forgiven and receive the gift of eternal life. Now, alang sa kadaghanan tingali, this sounds like nonsense. But ang Biblia nagaingon man, ang mensahe sa cross binuang kini ngadto sa nagakalaglag. But to us who are being saved, kini gahom sa Dios. 1 Corinthians 1:18. Now, ang ingnunta, ang pagtagad sa usa ka tawo ngadto kang Ginoong Jesucristo, mo'y magadeterminar sa iyang eternal future. To believe in Christ, eternal life. But to reject Christ, eternity in the lake of fire. Naun sa maning linaw sa kalayo. Ang linaw sa kalayo, mao ang pinal nga dadangpanan o dangpanan, pagadangpan, final destination of the devil and his angels. And that's where unbelievers go. Ang linaw sa kalayo, giandam sa Dios alang sa mga manulunda nga nangalaglag. And kini maong lugar anha musangko ang mga dili magtotoo. Mao kanay ilang destino. Now, didto sa katapusang paghukom, in the last judgment, gitawag kini sa in English of Great White Throne Judgment, Mateo 25:41, nagaingon kini. Sa in English, then He, ang He dinhi, ang Diyos Amahan, will say to those on His left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Now, tungod kay ikaw nga dili magtotoo, migamit man sa imong kabubuton nga ang negatibong bahin niya na pinaagi sa imong pagsalikway kang Kristo nga imong Ginoo manluluwas. Revelation 20:15 says that since your name, ang imo nga dili man makitaan, dili mabasa didto sa libro sa kinabuhi sa Karnero, Lamb's Book of Life, tungod kay imo manggisalikway sa Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, you are to be thrown, cast didto sa linaw sa kalayo. Dito sa linaw sa kalayo, mao kini ang mga butang nga imong masaksihan kung ikaw dili magtotoo. Ana ay hingpit nga ngit-ngit didtong dapita. Kangit-ngit, kangiob, kadulom, hangtod na kana sa hangtod sa wala na katapusan. Ikaduha, dunay hingpit nga pagkamingaw hangtod sa kahangturan. Ikatulo, nangahingpit nga pagantos hangtod sa kahangturan. Ana ay way pagkalipay, pagkaguol hinoon, hangtod sa wala na katapusan. Ana ay pagmahay dito, eternal frustration.
anay kanang kasuko, kalagot, eternal exasperation or anger. Ang kinagrabihan ini, wa nagyukay kaipsutan, dili ka na makalingkawas gikan niya na. No chance of escape. Hence, ang mga di magtutuo, hingpit yun nga mga pildiro. Hangtod sa kahangtod, they are eternal losers. Ang usa ka tao, nga mosalikway kang Kristo, is his own worst enemy. Now, magutan na rago ko ni mo, unsa may kinagrabihan nga paagi sa pagkamatay. What is the worst inconceivable way to die? Ang tubag, ang pagkamatay ingon nga dili magtutuo. To die as an unbeliever. Now, dito sa cross, si Ginoong Jesucristo samtang nagabitay siya dito, hagi o pagdawat sa atong mga kasalanan. Misyagit siya, mituaw siya sa pag-ingon, tetelestai, human na, tapos na. So, unsay na tapos ang iyang misyon sa pagbayad sa atong mga sala. So therefore, there was redemption, pinaagi, of course, kini desisyon kini sa Dios. Iya kining pamaagi, hingpit, perfect. God's decision. Ang forgiveness, ingnon ta sa Binisaya nga pagpasaylo nimo, mao ang pinaagi sa imong desisyon, ingon nga tao. Kay in the cross, there was atonement, propitiation, reconciliation, and redemption. And there was forgiveness. Sa diha nga ang tao, mudawat niini, moingon siya, oo, akong gituuhan ang gibuhat ni Jesucristo dito sa cross. Iyang gituuhan ang gibuhat ni Jesucristo. Nagatuo siya nga mao lamang si Jesucristo ang bugtong manluluwas. He is the only Savior. Acts 4:12 sa gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, faith alone in Christ alone, mao kini ang paagi nga ang tanan nimong mga sala sa pagka maluwas gipasaylo. Ako malikon, all pre-salvation sins are forgiven sa diha nga mutuo ang tao kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. O ikaw nga magtutuo na, human ka mo dawat ni Jesucristo nga imong manluluwas, then ang imong mga sala nga ginabuhat adlaw-adlaw mapasaylo usab pinagi sa paggamit nimo sa rebound technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. All your sins will be forgiven. Now, timan ni kining punto sa doktrina. Without regeneration, sa wa nimo pagpakataong pag-usab, being born again, ang sala sa dili magtutuo, mga sala nila, dili yun mapasaylo. Without regeneration, without being born again, the unbeliever's sins are never forgiven. Na doon ay upat ka mga major reasons why ang mga tao mudawat sa kaluwasan. Unsa man ni, ang nag-una gyud ini, ang kahadlok mamatay sa di magtutuo. Ang dili magtutuo mahadlok gyud mamatay. Mao nay usa sa mga hinungdan ngano nga people accept salvation, they fear death. And then number 2, ang ilang tinguha
nga sila mapasaylo sa ilang mga sala. The desire for the forgiveness and cleansing of their sins. Ang ikatulo, nangita kini silang kinabuhi nga may kahulugan, katuyuan. They look for meaning, purpose, and definition of life. Ang ikatulo. Ikaupat, mahadlok sila nga mabiyaan. They are afraid of being left out. Ang tanang mga dili magtotoo are lonely. Mingaw. Magulanon. You see? They are lonely. Okay. Now, mangutana ko nimo, what is evangelism? Unsa maning evangelism? Okay. It is a proclamation of the gospel. Okay? It is the communication of the good news of salvation. Sangyaw ni ngadto sa mga dili magtotoo, ang tibuok kalibutan deserve to hear the good news of salvation. Ang word nga evangelism, by the way, gikan kini sa Griego nga pulo nga iwangalitso. Iwangalitso, o nga kung i-spell out, E-U-A-N-G-A-L-I-Z-O. Iwangalizo. Now, kinsa man ang tigsangyaw, the preacher, kinsa man, every believer. Ang matag magtotoo is the preacher. Now, ang Grigong pulong for preaching, itawag kini o kiruso. K-E-R-U-S-S-O, keruso. Now, diha bitaw sa 1 Corinto 9:16, kini nagaingon sa in English. Woe is me if I do not preach the gospel. Luoy ka. Ikasubo kaayo nako kung dili ka mosangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Now, ang matag magtotoo is indebted to every unbeliever. Utangan. Inomdong ka ba sa tulo ka attitudes diya sa Roma 1:14-16? Ang nag-unag yun ini, I am a debtor. Utangan ko. Nanas versikulo 14. Ikaduha, I am ready. Andam ko. Prepared. Versikulo 15 na. Ikatulo, I am not ashamed. Dili ko mauwaw. Versikulo 16. Now, unsa pa man ang tulo ka mga gahom nga nagapaluyo sa evangelism. You know? The three powers. Ang Biblia nga doktrina. The Bible doctrine. Ikaduha, ang imong pagampo. Ikatulo, ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo. Gugma kini. Gitawag ni Holy Spirit love. Mapunan ka. Okay? Mao ning tulo. Ako malikon, tulo ka mga gahom nga nagpaluyo sa evangelism. Bible doctrine, prayer, and feeling of the Holy Spirit love. Now, it is true nga ang maayong balita sa kaluwasan ingnon tayo an offensive weapon sa mga dili magtotoo. It is an offensive weapon to unbelievers. Tinuod, ang maayong balita sa kaluwasan is offensive. Okay? Now, murag sakit-sakit ba kung ikaw maigo niini? It is offensive to negative volition. Kung magatinir ka o pagtagaan nga negatibo, wa ka may gana, wa kay gugma, wa kay tinguha, wa kay pagpanumbaling, it is offensive to them. Offensive to self-righteous and arrogant people. Offensive to religious people. So, kung ikaw religyoso nga tao, sakit-sakit gyud o makadungog ka niining maayong balita sa kaluwasan. In fact, mao gyud ay tuyo. That's the purpose.
Now, ang atong Ginoong Jesucristo nagaingon, do not think that I have come to send peace upon the earth. I did not come to send peace, but a sword. And the sword is both the Word of God and the Gospel. Now, ang kaluwasan, available to everybody. It is free. Libre. Why is it free? Nga naman nga wa man kinibayad. Tungod kay someone has already paid it up for you. Gibayra na. All that one has to do, ang iyarag yung buhaton, is simply sa pagdawat ni ini, pinagi sa pagtuo. Now, kung bahin na gani sa spiritual death, unsa man ang solusyon? Well, the divine solution is only by faith in Christ alone. Maura ginay kasulbaran. Kaya ang tanang mga tao nga nahimugso ni kalibutan na patay mga spiritually. Yes, we have been declared spiritually dead because sa atong napanunod nga sala nga panlundo ni Adan ug ni Eva. Kita may nakapanunod, napahiran man kita. So, we are declared spiritually dead sa pagkatao ginato dinhi nga physically. Apan, ang solusyon ini is only by faith in Christ alone. Now, gani imong idugang niya ng maong pagtuo na tawhanon na ng solusyon. Dili na iya sa Dios. Salvation is not yours. Kung imong dugangan. You know why? Tubag, tungod kay ang pagtuo nga inubanan kini o mga maayong binuhatan, invalido. Dili madawat. The only valid faith mao ang pagtuo nga walay binuhatan. Sabtagi na. The only valid faith is faith without works. Now, bikil na po ni. It is offensive to mga unbelievers. Moingon dahil sila, Di madawat ang tumayong binuhatan. Dili. Nawatay mahimo niya na. Bikil gini mo. Mudiskuha gyud ka makadungog niya na. Kay daghan man kaninyo mga di magtutuo. Of course. Dili gud mo magtutuo. Moingon mo. Di na kumutuwa na nga. Kung naatay buhatong maayo, ato idugang sa itong pagtuo, watay kaluwasan. Wala. Kaya mo magidugangan. Ang pulong sa Dios, klaro man kayo. Tumuo ka, kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Wa man niya dugangi kung pagbuhat. Kaya ang pagbuhat, musunod na kung tinuuray kang mituo. Sabot? Salvation always has been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Si Ginoong Jesucristo, mao lamang ang bugtong agianan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom. Sabtagi na. Now, ni ay mga butang ahong isay-say kanimo dili kini kaluwasan. Salvation is not one by being baptized. Kung magpabautismo ka, nagtuo ka nga ikaw maluwas, pinagi na yung paong bautismo kanimo. Salvation is not by being baptized. Ikaduha, by being a member of a church, nga magpasakop yung kago sa kasimbahan. Ikatulo, pinagi si mong pagsunod sa gitawag golden rule. No, dili kini. By raising your hands, pag-isa si mo mga kamot, aron ikaw maluwas. Namutan ako nimo kadtong usas kawatan dito sa kilid ni Ginoong Jesucristo samtang ilansang siya dito. Kung saan man yung pagkaluwas di ay
di man siya makaisa siyang mga kamot, duha gud ka kamot gilansang naon sao man niya pagkaluwas di ay. So this is not salvation by raising your hands. Unsa pa? By walking down an aisle. Daghan man nagtuo niya na. By doing good, na po na. Well, dili man ta supak niya na nga magbuhat kag maayo. Duha man ka klaseng maayong buhat. Ana ay human good o na ay divine good. Unsa man ang human good? Anything and everything a believer does. Human good, a believer does outside of the plan of God. That's human good. Onya ang divine good, anything and everything a believer does inside the plan of God. Mao nay kinayanog yun ka ng pag-define niya na. Duha ka klaseng maayong binuhatan. Ang madawat ra gyud sa Dios nga maayong binuhatan mao ang iyaha. Dios nun nga mga maayong buhat. Sabot? Unya, unsa pa? Pinagi sa imong pagsunod sa napulo kasugo kunuhay aron ka maluwas. Not faith plus lordship salvation. Dili madawat gihapon. Not faith plus commitment. Faith plus anything, samtani, ang pagtuo, dugangan o bisag unsa nga imong ikadugang negates salvation. So I hope na sabtan nimo na. Unsa gisulti si Piso 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, ang Diyos naghahatag sa tao sa kagawasan sa pagpili. Gusto? God gave man freedom of choice. He may either accept or reject Christ as Savior. Nasa kapilian. Ang resulta ni any of this two choices is delineated kini diha sa John 3:36. Unsa magisulti sa John 3:36? He who believes in the Son, meaning the Lord Jesus Christ, has life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Now, sa katao who spurns or rejects the one who suffered untold agony on the cross, nga si Ginoong Kristo, nga mao siya puli kanato, anaagyoy makalilisang nga resulta. Kung balikon, a person who spurns or rejects the one who suffered untold agony on the cross as his substitute has appalling consequences. Now, sa diha, nga usa ka magtutuo, anaan ay pulong sa Diyos diha sa iyang kalag, siya madasig. He is motivated to witness for Christ ngadto sa mga di magtutuo. Tulo ka mga hinungdan. When a believer is filled by the Holy Spirit, kung siya napunan sa Espiritu Santo, o nahibaw ka na kung sa mechanics, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, paggamit nimo sa 1 John 1:9, rebound technique. Rebound and keep moving. So, sa diha nga imong isugid ang imong tanang mga sala, then God the Holy Spirit fills you. You are filled by God the Holy Spirit. At the same time, you are restored to your fellowship with God. Naibalik ikaw sa imong pakig-ambitay sa Dios. So, mo na una nga hinungdan nga motivated mo sa kamagtotoo sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, he knows, naibaw ang magtotoo, nga ang maayong balita sa kaluwasan nagasiguro, nagagarantiya o eternal salvation ngadto sa tao nga motuo kang Ginoong Kristo nga iyang manluwas, and in fact, it is God's will
kabubuton sa Dios nga ang tanan unta maluwas. 1 Timothy 2:4. Unsa gisulti sa 1 Timothy 2:4? God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Okay? Muna ikaduhang hinungdan, ikatulo. Nasayod ang mao magtotoo, the future sa dili magtotoo. He is destined to be cast to the lake of fire. A horrible future. Mangilngig o makalilisa nga kaugmaon nga wala nagyoy katapusan. Nahibaw ang magtotoo. Mao na nga nagadasig kini kaniya sa sangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa dili magtotoo. Now in conjunction with this, ang Mateo 9:37 nagaingon, the harvest is plentiful, but the workers are few. Now, ang atong Ginoo pasabot ni is talking here about the harvest of souls, spiritual harvest. Dias versikulo 38 nagapadayon kini sa pag-ingon, therefore ask the Lord of the harvest to send out workers, laborers into his harvest. Now, ayaw na gyud ni saypa, ayaw na gyud ni kalimti nga ang paagi sa Dios is always the best, dili ang paagi sa tao. It is not man's. Isaiah 55:9. So, itanom, itisok ang pulong sa Dios diha sa imong kalag o kini magaani o rich dividends. You plant the word of God in your heart and they reap rich dividends. Apan ang mga magtatrabaho kulang yun. The laborers are few. So he wants unbelievers to believe in Christ. Mao na ang kabubuton sa Dios. And so, unsa man ang angayng buhaton? Witness to them. Saksi, pagsaksi ngadto kanila mga di magtotoo. So they can make a decision. Muhimo sila decision to come to faith in Christ aron sila maluwas. Oh, get this. Ang usa ka magtotoo nga magasangyaw, magasaksi bahin kang Kristo ngadto sa mga dili magtotoo apan they don't get positive response, he is not a failure. Sabtagi na. Kung ikaw nagasangyaw, nagasaksi ngadto sa mga di magtotoo apan why midawat, ikaw nga magtotoong nagasangyaw is not a failure. You are not a failure. In fact, our Lord Jesus Christ has never been a failure. Tungod kay he got negative responses from some people. You see? Inumdumi gini kanunay. Kaya ang mga tao na ay kagawasan sa pagpili. Na sila'y free will. But with it, with it goes responsibility. They always go together, di na sila magbuwag. They go in tandem. Ang imong free will, behind it, with it is responsibility. Mao ni gitawag nato og doktrina sa tulubagon sa kabubuton. Balaod kini. It's a law. You see, law of volitional responsibility. Ikaw o ikaw lamang will be responsible, accountable, and answerable for the decision that you make. Ato ning ipadayon ugma ayaw sipyat sa pagsunod niini aron imong yung makuha ang unod mutuhop kini sa imong kalag. So, karon mag-andam tas tong kaugalingon sa pag-takop ning atong message of salvation. With your heads bowed and with your eyes closed,
ato ipahinungod kining panakop nga mga gutlo sa atong pagtuon ngadto sa mga dili magtotoo kadtong wala pay Ginoong Hesukristo silang kinabuhi. Remember, the scripture declared, God so loved the world that He gave His only begotten Son, uniquely born Son, that everyone believing in Him may not perish but have everlasting life. Si Ginoong Hesukristo had you personally in mind when He went to the cross. He personally died for your sins. He took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. So, sa laktod nga pagkasulti, ang iyang kabubuton mao nga ikaw mutuo, unta, kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Himua ka ng labing may nung danong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. To believe in the Lord Jesus Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining pagkatinaw sa imong kamatuoran. Ilabi na ni ining doktrina sa kaluwasan. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw ka na mong dugang niini, inaot, nga kadtong wala pa'y kaluwasan, makaamgo sila sa ilang pagdungog niining maong mensahe kay basin o kininagyo ang katapusan nilang higayon sa pagkadungog niini, ug ikaw naghahantag kanila niya ng kaigayunan sa paghimo sa labing mayroong danong desisyon sa tibok nilang kinabuhi. The decision to believe in Christ as their Lord and Savior. Salamat ning tanan o Diyos nga grasya. Ubani kami sa among pagbugbuhan karon, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pumalik ugma. Dinhining napita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.